Di ay katawanan apan tinuod nga balita. Transaksyon sa usa ka fast food chain nga gihimo sa usa ka bata kinsa nag-order pinaagi sa online o sa ka delivery application, wa damhang nga makadaghan kahigayon diay niyang napindot. Gaabot-abot ang mga riders nga daha sa mga produkto nga nag-deliver og libuan ka pesos ang kantidad sa pagkaon. Mao nagka-problema ang bata unsaon paghurot og unsay ibayad. Mao mga silingan mi rescue nagtinabangay aron mapalit ang uban. Adunay live report si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, daw sa dunay fiesta og na sadya kadyot kining usa ka sitio sa barangay Mabolo sa pag-abot-abot kagahapon nining mga riders gikan sa usa ka food delivery app. Daghan sila ay. Kaming ko kung sabi. Nakapakugang sa mga residente sa Our Lady of the Remedy sa barangay Mabolo ang nagpusot-pusot nga pag-abot ni ining mga food delivery riders kagahapon sa buntag. Sa live feed ni Dan Kane Suarez, ilang gikahibong ang kasikas sa palibot. Ang mga food riders may dala na nga pagkaon nga gi-order online. Parehas tanan ang ilang dala nga chicken fillet meal ug french fries. Nasayran nga usa ka 7 anyos nga batang babay sa dapit ang nag-order niini. Apan gumikan kay nilag unihang ang internet connection, maong makapila ka higayon na di ay siya nga nakatransact. Katong higayuna is nagsigi siya tuplo kay error man. So nag-create na po siya graying order kay error. So ang hinungdan mo to na himo siyang multiple order. Si Dan nipalit og balik upat ka putos nga tag 189 pesos aron kaunon. Ingon man ang ubang mga silingan. Apan gumikan sa iyang live feed, ang uban niyang mga higala nagpapalit na lang sab sa order nga ilang giulian. Hey guys, PM lang mo kung palit kay pwede rin ako ulian din ako lay pakuan uli ilang ko. Ila kining tabang sa nagminghoy nga mga riders nga nakatapal sa maong order. Gipasabot ni Dan nga sa maong hitabo, di gyud angayang mabasol ang bata. I was thinking ako na lang tunghot doon kay luoy magud sila nagpaabot ba. So ako na lang ipakyaw ang the rest lang pero kuan lang jud kanang na luoy lang jud sila kay kinahanglan magud sila makahalin. Tabangan sa katong mga tubig-tubigan na malitad sila, sir. Nasayran nga moabot sa 40 ka riders tanan ang nakatransaksyon sa maong order. Apan mga 30 ra ka riders ang naabot sa lugar kay ang uban mipakansilar na sa transaksyon ug wa mo dayon pagkuha sa item. Imuha na lang ng kuano niya. Kanon lang ulo. Pwede rin na nakuulian. Ako lang ito ko sa tuwan, bayaran ako na. Sige. Amping ya. Ani magiling ka ba? Ani na ka ba? Nahusay ra hinon, Bob, katong maong suliran og kadaghanan sa mga na-order nga manok nahalin rasab sa mga nagpakabana nga mipalit niini. Doon sa ubang mga riders nga wa na sab midayon lang pag-adto sa lugar human nasayran nga nasayop ra di ay katong maong transaksyon. Bob? Di gyud mabasol ang bata, ang internet connection mo babasol. Thank you so much Nico Sirino sa imong live report.